My dear brothers and sisters, after Christ has risen, there are many historical accounts or historical records that we can learn from His own glorified body. Nga daghan nato nga tong nabasa sa nakadaiyang mga ebanghelyo nga nakalinglain o nakadaiyang mga istorya. Mao na nga sa ato ang pagpanabot usa kini ka milagrosog misteryoso nga paagi nga dili gay kita makatugkad nga bisan gani ang ilang mga kauban, mga tinun-an ni Kristo, mga higalag, mga kaila, wa sila kahibalog, wa sila kasabot sa mong misteryo nga hangtod wa kahibalog kinsa siya. Yan nagpakita gayud ang Ginoo sa nakadaiyang paagi, sa nakadaiyang kahimtang sa kinabuhi, aron lamang nga mutuo sila. Mao na nga pagkanindot nining gitawag og glorified body. Unsa man ning glorified body? It is beyond transhistorical, that God cannot be measured in both time and space. Nga ang Ginoo dili nato masukod diha sa lugar ug oras ug panahon. Mas labaw pa siya diha sa oras ug panahon kay siya man ang nagbuhat sa tanan. Mao na nga sa maong sitwasyon ug kahimtang mga kaigsunan ko ni Kristo, kining glorified body ato pining mabasa sa niaging ebanghelyo sa Domingo. Kung nakadungog mo niadto katong gitrangkahan nilang pultahan sa pagkagabi ug nagampo sila ug nagsinakulo sila ug samtang nagampo sila, si Jesus mitumawg, mipakita kanila diha silahang presensya in their midst. Diba? Nga pakakita nila, nahibulong pag-ayo sila, natingala sila nganong niyanha siya. Because God is beyond space and time. Dili nimo siya masukod diha bisag gitingkahan pa, bisag sirado pa, makasulod gihapon ang Ginoo. Ang ikaduha, diha sa to ang ebanghelyo. Nga diha siyang mahimayaong pagabanhaw, atong nakita nga ang duha ka tinun-an sa atong Ginoong Kristo nakiginabi, nag-istoryahanay samtang nanglakaw sila. Nya kalit lang nga mibarog si Jesus, taliwala kanila ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Ngano man kaha ug unsa may hinungdan nga kanunay manggilitok sa atong Ginoong Kristo kining ang kalinaw maanaa kaninyo, or peace be with you, human gayod sa iyang pagkabanhaw. Unsa may naa niya? Nya mao po ni ang ilang nakpakikurat ug nakapalisang. Unsa may naa diha sa maong kalisang nila? Tungod kay nahadlok sila sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Mao nang niadto sila sa usa ka lawak ug nagampo. Nya nakatibulaag sila. Bisan asa sila kay nganuman wa naman diha ang ilang agalon. Mao na nga kung naa ang ilang agalon atong makita nga si Kristo unsa man mihatag kanila og kadasig kalauman. Kanang pag-ingon niya, peace be with you, ang kalinaw manaa kaninyo, naghatag kana og unsa man kalinaw, kadasig ug kalauman sa pagpadayon sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Mao na nga gidasig sa Ginoo bisag wa na siya diha. Gidasig sa Ginoo nga dili lamang nga panahon nga si Kristo anaa sa iyang kasakitag mga pag-antos, kundi lakip ug apil nga ang Dios manag-uban sila panahon sa ilang kabanhawan. Nga ang Ginoo niuban gihapon human siyang kabanhawan, wa nibiya ang Ginoo. Mo na nga nganong wa man mabiya ang Ginoo. Ato ning mabasa sa Matthew 28:19 nganong wa nibiya ang Ginoo. Ningon siya, therefore go to the world and make disciples of all nations, and baptize them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and teach them and to obey. And I have commanded you, and surely I am with you always, even the end of time. Nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili lang kay panahon sa kasakitan, pag-antos pagkabanhaw, hangtod gayod sa katapusan sa kalibutan. Unya makaingon ta kining Ginoo, unsa nga klase nga Ginoo? Unsa nga klase nga Ginoo? Niuban sa kasakitan ug pag-antos, maunungon nga Ginoo. Muna nga diya siyang pagkamaunungon atong nakita nga siya nagauban ug nagahatag kanila og unsa man
kadasig ug paglaom aron kini mupahulahutay ug mukaylap ang mga balita hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen.